guys! So, nagbabalik na po si Melrose. So, karon guys, nibalik na po ko, yes. So, nasuguan na po ko sa akong papagpa-voice over ani iyang vlog. So, karon di ay kay magluto mi og kanang kasag, o diba? So, nag-intro pa ko guys. So, wala ko nasulti nga. Magbutang ta og unsa-unsa de. So, gibutang na ni mama ang kasag guys. Kay paborito na sa among boss. Kinsay boss, katong mubuka ang baba basta makitag pagkaon. So pasensya guys, gisipon ko karong adlaw guys tungod pagabi. Kanya ka timahon na pud akong ilong og abog. So mat na sad ang sinus. So mo na guys, gipa orange siya na ni mama niya. Gibutangan niya Sprite di ay binog tubig. Gibubuan niya Sprite. Nya sunod gibutangan niya patis. Wow. Daghan pod gamay no para lami. Sunod gibutangan ni mama og magic sarap. Sarap na sarap. Nagibutangan ni mama og oyster sauce. Ug mo si purpose pang pasarap siguro na. Oyster sauce and next gihalo-halo ni mama. Mekos-mekos. Gimekos-mekos na niya guys. Diba lami ay? So while nagmekos-mekos ni mama, don't forget to subscribe of our YouTube channel. What? So, gibutang suka ni mama. So, pag-subscribe na mo guys. Please lang. And pag-share, pag-heart, pag-comment mo kung unsang luto, unsang papa. Basta i-share lang ninyo and i-subscribe ninyo and i-hit niyo ang notification bell para updated mo sa among vlog. Don't forget to hit the notification bell whenever I upload a new video. Sundog-sundog ko sa gali kabasi. Pas-pas kilakis. So, na lakalami. Gibutangan ni mama. Unsa na? Basta na siya gibutang black. Black ba na? Murag luya. Ayun buto eh. So, gimekos-mekos na po na ni mama hanggang sa sumarap na yan. Ano, orange siya guys. Lami kayo na guys. Hi, presko kayo na guys ha. Dili na bahaw guys. Presko na siya na kan. Fresh na kasag. Pagkaman na mekos-mekos ni mama, gibutangan na niyag mga lamas. Kasi pangalan ng lamas nakalimot ko. Sibuyas dahunan. Sibuyas dahunan ata. Basta sibuyas dahunan masiguro na. Or sili espada. Ay, basta sibuyas dahunan na. Pagkaman guys, gimekos-mekos na ni mama. Hala kalame. Na mabusog na po karon ang tiguang ron. Labaw na seafoods, paborito kay na. Basta kaon guys, wala atras among tiguang din ay. Para lami na kayo siya guys. By the way, gimix ang mama. Oh, look at that guys. It's so yummy. Oh my God, namig yung texture. Ay pagkahuman na kay gibutang na ni mama sa among panaksa na red. Gihaon niya tanan guys. Kaya kami raman tulos akong kuya makakaon na kadi man siya kakaon. Kaya kung mama guys, bawal man seafood. Kami ra magtagbaw ana. Pero akong kaunon diya guys, kay duha ra gid kabuo kay bawal ko magpalabi. Utuara ni habhab na. Di ba? Oh, flex pala mi oy. Hara giukab na ni tatay. Wow. Hara ingket. Miya kasi mo doy, kaon maapil ang bukog. Yame, nangutana pa ko dyan guys, makaon ba na ang bukog? Makaon ba? Kaon niya, diba? Miyas, sudans kasi mo doy. Unsa pa'y dugayan? Mag-focus na nagkaon diya. So, ma-order dito guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell and share for our video. See you for next our video. Bye!